Pila may anak ang Diyos? Pila'y anak sa Diyos? Pila ka buong anak sa Diyos? Pila? John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten bugtong nga anak. Pila'y anak sa Diyos? Usa ra Diyos. Unsa man dayta? We are sons and daughters of God by virtue of creation. Si Kristo dili man na created. Si Kristo begotten Son of God from the bosom of the Father. Kita lahi ta nga pagkaanak. Anak ta kay minugna ta sa Ginoo. Si Kristo begotten Son of God from the bosom of the Father. John 1:18. Bugtong ra gyud si Kristo. So sa may gihimo sa Dios, sa dihang nakidnap sa yawa ang mga anak sa Dios sa kabuhatan, which is kita. Unsa may ibayad sa Dios na Amahan aron mabuha ka sa kinatir. Ang iyang gihimo, iyang ihatag, ang iyang the only begotten. Ang pangutana, kapila na wating anak ng Diyos? Kapila. Ang unang nawa niya, ang iyang mga anak sa kabuhatan, nakitang mga tao. Nakita pa na. Sa ikaduhang higayon, iya na yun usap ihatag ang iyang the only begotten. So ang pinakadinero sa tanan ng Ginoo, nga naman, nakaako siya nga bisan ang iyang the only begotten, iyan ang ihatag aron puhaon niya kita ang iyang mga anak sa kabuhatan nga mahabali kita dito sa iyang sabakan. Ang pangutana, kinsa may importante, ang lukat o ang hilukat? Kinsa may importante, ang hilukat o ang lukat? Very good. Right, nalagin mo. Doon pa ganit ka na. Asa importante, kinsa importante, ang lukat o ang hilukat? Ang saktong tubag, ang hilukat. Kinsa may hilukat? Kita. Kinsa may lukat? Si Kristo. Pangutana, kinsa may importante, si Kristo o kita? Ha? Usa si Kristo. Nabali na itong tubagay na. Balik ko na ko, kinsay importante, ang lukat o ang gilukat, ang saktong tubag ang gilukat. Kinsay gilukat? Kita. Kinsay lukat? Si Kristo. Kinsay importante? Si Kristo kita. Ang tubag kita. Ang pangutanan naon sa mga si Kristo. Gipakawalay importante niya ang iyang kaugalingon, ang iya lang nga makauli kita dito sa atong tinuod nga Amahan nga mao ang Dios. Palakpakan natong Ginoo. Ingon ni anak takamahal sa Ginoo.